sa wala pa masayod diri sa stoplight diri sa Paho ha. Kaning right turn diri sa una karon no right turn na. Oh, kana din na oh, kilid. Diri dapita pwede ra man ta makaliko. Oh, kanay po diri. No right turn na ta diri dapita sa mga wala pa nasayod ba. Diri pod habiga pod. No right turn na po ni diri. Di pambutangan na nag no right turn no. On red signal. Nagan pang upa kay bawo diri. Kay usab ko sa mga nadakpan diri. Ganina ang buntag. So gibutangan na nila no right turn on red signal. O 5 pa kaadlaw nila gibutang ni diri. Ang mga wapa kay bawa dili na ta pwede makaliko diri kung naka red light. Oh, turaw nakapaski no right turn on red signal. Dito po sa Pikas no right turn gyapon on red signal. Ayun, bantay-bantay mo. Kay karon pahangyo pa sila. Gipahangyo pa Manila. Mga tulo siguro minadakpan kanina kay nikalit liko bisag naka red light kay wa mi kabantay nanamday didto day nga no right turn. Ayun, may nang ma-aware na mo sa mga wala pa kay bao diya.